Human sa malampusong pagtapos sa NCAA Season 96, gibuksan na usab ang laing hugna sa panagtigi sa natin sa sports sa labing dugay nga Collegiate Athletic League sa Pilipinas, ang National Collegiate Athletic Association kon NCAA Season 97. Ani report. Giandam na ang pagbukas sa NCAA Season 97 nga mohatod sa lahi ug talagsaong excitement sa mga sports fan. Lakip sa angayang atangan ang mga bag-ong nadugang sa programa nga moarangkada na gikan sa nagkalain-laing platform sa official broadcast partner ug sa nagpabiling Pinoy-anan sa NCAA, ang Kapuso Network. Gawa sa NCAA hosts nga sila si seasoned sportscaster Martin Javier o beauty queen Sofia Senoron. Dunay mga bagong dagway usab sa NCAA nga muhatag og mga updates alang sa nagkalain-laing dula sama sa basketball, volleyball, taekwondo ug chess. Gikan sa gatos ka mga gipilian, 13 ang migawas ug napiling mamahimong kabahin niini. Mga kapuso, sugata ang NCAA Season 97 courtside reporters. And Michelle Gabriel, ang small but terrible reporter ng summer. Avia Sahara Tuazon Zunik, ang pretty swimmer reporter ng Cavite. Chantal Therese Laude, ang fashionista reporter ng Batangas. Andrea Felicia De Quiroz, Ang sosyalerong reporter ng Marikina. Chloe Hana Carillo. Ang cutie tech reporter ng Parañaque. Makauban usab sila si Charis Nixie Orozco, Ang charming reporter ng Quezon Province. Cristiana Gabriel Di Maunahan, Ang basketball babe ng Quezon City. Eden Rose Breva Hernandez, Ang flight attendant reporter ng Las Piñas. Michelle Analdo, ang music lover reporter ng Negros. ug Maria Ira Sofia Rodelas. Your fit and fab reporter of Makati. Dunaw say mga male courtside reporters nga naglakip nila ni Lance Lauren Santiago, Inyong events host reporter ng Tarlac. Christian Sebastian, ang medtech reporter ng Nueva Ecija. ug Bailey Sakot. At ang boy next door reporter ng Pasig City. Managlahi man ang personalidad ug ang kahimtang sa kinabuhi, apan usara ang ilang balunon sa ilang panaw ug kanamao ang kasing-kasing alang sa sports. Gawa sa personal development, miagi usab sila sa lisod nga training gikan sa GMA sports commentators nga sila si Anton Rojas ug NCAA host Martin Javier aron mas mahimong andam sa paghatod sa sports coverage. Kung ang NCAA courtside reporters ang hisgutan, mas mamahimong full force ang pagtutok sa matag sangka ug ang init nga panagbangga sa 10-member school sa NCAA. Makauban usab sila sa pag-ila sa mga student athlete nga dunay tagsa-tagsa ka istorya, nga dunay inspirasyon ug paglaom. Atangi aron mailhan pa ang mga NCAA courtside reporters sa Game On, sugod karong Marso 20, alas 10:30 sa buntag sa GTV. Masaksihan usab sa GMA ug GTV ang most awaited NCAA Season 97 opening ceremonies sa Marso 26, alas 2:30 sa hapon. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gitunulan sa mga sundalo og food packs ug hygiene kits ang usa ka IP community nga nagpuyo sa bukid nga bahin sa Hingoog City sa Misamis Oriental. 70 ka mga miyembro sa IP community sa Barangay Eureka, Hingoog City ang nakadawat og food packs ug hygiene kits gikan sa kasundaluhan sa 4th Cavalry Company Armor Division. Nagpahigayon sabog medical mission alang sa mga residente nga maglisod og tugbong. Ang Barangay Eureka na deklara na nga wala nay presensya sa mga rebelde sukad tuig 2020.